7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. A few moments later. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, gagawa ako ng panibagong video. Karat doon nagkulpo. Lain may problema na. Problema nga sakit na sa ulo, wala. Birahan na largoy. Hinihipuksan na ninyo. Yan, tapi. Niubos lagi ng electric fan. Unsa man tawag ang gupit long? Ha? Unsa pangalan? Bob Slash. Oh, Bob Slash daw na. Okay. Ang hairstyler si Jimar Dominguez. Ano tayo pinili lang? Dominguez no? Mana siya, sikat na siya nga barbero sa Bayugan. So niabot siya ng buhol ko, naggupit lang. Gupit nagtuyo yung yan. So kung kisa nang gusto magpatopiin ng sikat nga kuan, hairstyler nga si Jimar Dominguez, just comment down below. Seryoso? Para ma-contact ninyo nga sikat nga manggupitay. Sa imo man ako magpa-topi long niya kay taas naman akong buhok. Alanganin na po kung diri ako magpatopi. To. Dito na ako nagpatopi. Okay, okay, pero tubo ng bulsa. Parang ilit-log, may ilit-log. Nya, madugangan imong uyab anak dong. Madugangan ang uyab sa kong manghod. Kay nindot na magtupi. Sagto na sa ano sa to? Hazel. Na Kasi na ako. Hindi tirada na, wala din namin kasi. Kaya din na bukal mo na. Dito mo na, bukal mo na din, kaya ko yun, balang gaano. Tapos, may yun eh. Dito mo na. Tagino? Karton? so namin sa sulod sa tindahan. City naman doon sa gabi na. So ang oras karon alas 7 sa gabi. Mora ni ang oras para makagupit. Time check. Okay. Time check 7:15 PM. Naglido na balikan na yun. Nama ko iklido diha oh. Na akong klido diha oh. Dili pud. Karon lang. So kinsa tong nanginahanglag uyab diha walay mga uyab. Single pa ni ang atong hairstylish nga si Jimar Dominguez. Okay. Sa mga interesado, ibili lang inyong number da sa ubos no. Sa comment box. Just leave your number para tapag iisa dito
Napay isa ka single dito. Napay isa ka single nga kauban na mo diri nga hapit na maambak og tulay. Sawi sa pag-ibig. Sawi sa pag-ibig si Gerald Anderson. Gerald Anderson. So money mga gamit mo tanan long. Oh money yung mga bleed. Daghan din ni ka klase nga bleed no? So may number ini. Na ra. To ani hap. Number 2. Na number 2. Money ang mga resource sa daghan din na. Mga resource. Pa do ka buok nagsikit. Oy, di ba sa sapatos ni? Adi, brush. Brush sa. Sa ulo pa din. Napagid siya ana gid. Muna yung mga gamit. Talcum powder. Unsa ni siya lang pulbos? Kuya wa ba ini nga? Talcum powder. Ano na palit? Ano din naman ano din? Yes. Nabagyot ang kami. Oh, sa mga wala pa yung uyab diha, narang isa ka single oh. Guys. Kating ako nag-aambak tulay. Mapalay kuan ni pagka-recover gikan pagkasawi sa pag-ibig. So open na pud siya to enter another relationship. So kung interesado mo, just leave your number para mag-chat, mag-text mo. Ginagawa? Yeah. Next, upawan. Pin. Mana na lang. So mana na ang mana daw. Mana na ang Di ni mapaputlan ang patilya daw. Ano na putlan ang patilya? Exhaust lang ba? Bikas. Damay kamay bro. Siya na to. Before and after. Edit then go to go. Before and after. A few moments later. Wala ka silangan ito. Patay ka, may tara sa amin. Wala po ko sa amin. Pasti ako. Sorry ko yan po. Ready to mingle, ready. Be ready. Ito yung the best way to finishing. The best way of finishing ha. Muna na siya ang finished product. Finished product. Finished product. Okay. Sa ito pilot. Semi feed. Ano na kaya nalang? Semi feed nga to pi. Gaya nga. Kita na ano ba? Mana?
Ikut mana yang kena? Mana yang telepon? Ay, sekonda. Sigluag-luag. Ay. A few moments Akan later. yung datang namin mo dito, yung motive. Mahal, nagsaktan, nagpagwapo. Tulog ako yab ni James. Muna sakto. Ma-realize na yun itiri ay. Bakit kita pinagpalit? Hala. Oh, nagmahal, nasaktan, nagpagwapo. Nagmahal, nasaktan, nagpatupi. Nagmahal, nasaktan, nagpatupi. Naka-move on. A few moments later. Aman na na. Ay, aman na. Jalan, Floyd.